Sirach Kapitulo 7. Nagkalain-laing mga tambag. Kung dili ka magbuhat og dautan, walay kadaot nga moabot kanimo. Ayaw daruha ang yuta aron tamnan og mga binhi sa panglupig, kay tingali unyag mag-ani ka og mas dako nga anihon kaysa imong gipaabot. Ayaw pangayo sa Ginoo og dungog ug ayaw pangayo sa hari og dakong katungdanan. Ayaw patuuha ang Ginoo nga ikaw matarong ug ayaw ipasundayag ang imong kaalam at tubangan sa hari. Ayaw pagtinguha nga mahimo ikaw nga usa ka maghuhukom. Gawas kun aduna kay kalig-on sa pagsanta, sa pagpanglupig, kay basig magpagawong ra ikaw sa usa ka tawo nga anaa sa gahom ug ang imong kaligdong madaot. Ayaw pagpakasala batok sa katawhan ug ayaw pagpakaulaw sa imong kaugalingon at tubangan sa imong katagilungsod. Ayaw himoa ang samang sala sa makaduha. Ang silot nga naangkon nimo sa unang higayon igo na unta. Ayaw paghuna-huna nga tungod sa kadaghan sa imong gasa, dawaton gayud kini sa Dios nga labing halangdon. Ayaw gayud kaluya sa pag-ampo ug ayaw pakyasa ang pagtabang sa mga kabus. Ayaw kataw-i ang usa ka tawo nga naluka pa. Ang Ginoo mao ang nagpahimutang sa usa ka tawo sa ubos. Apan ang Ginoo mauusab ang magbayaw kaniya pag-usab. Ayaw pagmugna og mga bakak batok sa imong mga higala. Ayaw gayud pagpamakak, wala gayud kini kaayuhan bisan unsa. Diha sa usa ka tigom nga opisyal, ayaw pagbarog ug pagsulti sa daghang mga butang nga walay hinungdan. Ug ayaw balik-balika ang imong isulti kung mag-ampo ikaw. Ayaw paglikay sa bugat nga trabaho. Ang labing halangdon maoy naghatag kanato niining mga buhata nga iyang ipahimo. Ayaw pagtipon sa pundok sa mga makasasala. Hinumdumi nga ang Ginoo musilot gayod. Pag mapaubsanon pag-ayo, kay ang tanan mamatay ug madunot. Ang atong relasyon sa uban. Ayaw pagluib sa usa ka higala tungod sa salapi. Ayaw budhii ang usa ka matuod nga higala bisan pa tungod sa tanang mga bulawan sa kalibutan. Ayaw palabya ang higayon sa pagpangasawa sa usa ka maalam ug maayo nga babayi. Ang usa ka maayong asawa mas bililhon pa kaysa bulawan. Ayaw daog-daoga ang usa ka sulugoon nga nagtuman pag-ayo sa iyang buhat o ang usa ka sinuhulan nga naghimo sa labing maayo nga iyang nahimo alang kanimo. Higugmaa ang usa ka maalamon nga sulugoon sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon ug hatagi siya sa iyang kagawasan. At di man na pag-ayo ang bisan unsang mga hayop nga imuha. Kung makasapi ka tungod niini, ampingi kini. Kung aduna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Tudloi sila pagdisiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila. Kung aduna kay mga anak nga babayi, ampingi nga magbinuutan sila ug ayaw sila patuyangi sa ilang gusto. Kung imong minyoon ang imong anak nga babayi, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa usa ka but-an nga lalaki. Kung may asawa ka nga buutan, ayaw siya bulagi. Apan ayaw itugyan ang imong kaugalingon ngadto kaniya nga wala nimo higugmaa. Pasidunggi ang imong amahan sa tibok nimong kasing-kasing ug ayaw hikalimti ang giantos sa imong inahan sa pagpanganak kanimo. Hinumdumi nga utang nimo kanila ang imong kinabuhi. Unsaon man nimo pagbayad kanila sa tanan nga ilang nahimo alang kanimo. Kahadloki ang Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing ug tahura ang iyang mga pari. Higugmaa ang imong magbubuhat
sa tibuok nimong kusog og tabangi ang iyang mga alagad. Pasidunggi ang Ginoo og tahura ang mga pari. Sangkapi sila sa gisugo kanimo nga ipahatag kanila. Ang una nga mga abot, ang halad alang sa sala, ang abaga sa mananap nga hinalad, ug ang tanang matang sa mga halad nga gisugo. Ihatag ang imong hinabang ngadto sa mga kabos, ug ang Ginoo maghatag kanimo sa iyang hingpit nga panalangin. Panghatag kanunay sa tanan nga mga buhi, ug ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Duyog kanila nga nagsubo ug nagbangutan. Ayaw kalimti pagduaw sa masakiton. Higugmaon ikaw tungod sa mga butang nga sama niini. Bisan unsa ang imong buhaton, hinumdumi nga moabot gayud ang adlaw nga mamatay ka. Kung buhaton mo kini, dili gayud ikaw makasala.